Oh, mao ni siya oh, kutsi bag oh, taga China ang tagiya. Na. Pwede siya nimo abrihan diri sa atop. Igawas nimo imong lawas. Oh, napasay kamera, pikas-pikas gilid-gilid ni mga kamera. Kani pong putik, pwede nimo siyang pabugnaon. Ana, atong pabugnaon. Pabugnaon nato ang putik. Ayun oh, ayun oh. Pabugnaw na to. Kada siya painit. Kada siya pabugnaw. Pabugnaw na to. Ito natin sa number 2. Pabugnaw. Kada siya mo ni siya. Kada siya driver. Kada siya pasayro sa gilid. O, kani atong pandaron. Pabugnaw na tong likod og putik. Para dili manimaho ang utot. Na siya. O, kana siya mo na siya. O, bugnaw na. Bugnaw na akong lubot. Anay aircon akong lubot. Hana. Dayon. Itong abrihan ring atop. Kana siya muna siya atop. Nako siya nga pagka-atop. Nako siya abri. Kare siya itong pinduton. Kani siya pa abri. Oh, di ba? Kita ng langit oh. Ayan ah. Diba kita ng building oh, lapos na yung cellphone. Kita ng building oh. Lapos na. Diba? Na dako na siya gabri, mudako na siya oh. Na sarado na to siya, sarado. Kana siya oh. Na pwede na to kasalamin raw. Kita niyo hindi ata maulanan. Sarado po nato ng cover niya para dili init. Ay nabri naman og dako. Na. Hayag na kaayo. Sarado. Kay init. Sarado na to, isarado. Kay init. Diba? Na init. Dako po kay siya og TV. Akong lubot og likod oh, bugnaw na. Kung painito nato siya, pinduton nato re. Mainit na po na siya oh. Asa oh. Tapos ang pinduton, number 1 ra, painit sa lubot. Na. Painito nato gyud. Mao na siya painit. Sa? Lugay man. The volume has been increased. Yun, medyo init na. Medyo matagal siya pagkapainit sa puwet. Init na. Pero mas maayo kare pabugnaw. Na. Masyada. Na. Ako kay sa TV oh. Nya kani siyang TV ato ning lisuon. Pwede ra nato pinuton diri sa manubila. Kare oh, pwede nato sa pinduton muliso siya. Pwede po nato sa pinduton diri muliso siya no. Diba naliso oh. Na. Tapos dire, kay mao naman na siya. Dire ta mo pindot sa manubila. Pinduton na to. Pinduton na to ang sa manubila para sa tablet. Pindot na oh, diba naliso na. Oh, diba? Tapos siyang cambio, moro na siya oh, cambio niya. Indira siya. Rear, neutral at saka drive. Tapos ang yang push start ito, push start. Tapos pag magamit ka og gasolina, ito HEB. Pag kuryente lang itong EB. Na. O di ba oh?
Bugnaw na akong lubot. Hindi naman ni maho akong utot. Diba? Mara to, maayong mood to kanatong tanan. Mao dai ni siya ang building. Di abon trabaho. Building kana siya, building